Nakakaroon ang kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay ning panahon sa ting-uwan. Ang Talisay City Health Office miapod-apod na og mga mosquito net sa mga daycare center sa dakbayan. Si Chona Carion sa report. Ang mosquito net iapod-apod sa daycare center sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan. Ipagamit kini og tabon sa mga bintana sa daycare center. Dili kini ordinaryo lang, gumikan kay kun mutugdon ang lamok niini, mga matay man. Mato ni Dr. Lino Alanzado, ang City Health Officer, nga target nila ang daycare, gumikan kay sagad sa mataptan sa sakit nga dengue, mga bata. Nasay ka ng tambalang ibutang para matay ang mosquito. Yung class A naman good. So, mas among ko mas mudaghan ang kanang mga bata nga mapakan sa mga lamok. Sukad Enero hangtod Hulyo 6 karong tuiga, moabot na sa 194 ka kaso sa dengue ang natala, usa na ang namatay. Ikapito ang Talisay City sa tibok Region 7 nga adunay labing daghang kaso sa dengue. Kanunay pahimangno sa health authorities sa mga Talisaynon nga manglimpyo sa palibot ug bungkagon ang posibleng itlogan sa lamok. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.